Apan kami kinahanglan nga muhatag og mga pasalamat kanunay sa Dios tungod kaninyo, mga igsuon nga hinigugma sa Ginoo, tungod kay ang Dios gikan sa sinugdanan mipili kaninyo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagkabalaan sa espiritu ug pagtuo sa kamatuoran. Nara di ay gitagaan ta sa Dios nga mo desisyon unsa may nga pulong ang gihatag sa Dios, pagtuo. Mutuo ka ba o dili? Ang desisyon gihatag sa tao kay gusto mo sa Ginoo ba nga ang kabubuton sa tao wala bitaw tagipugos, kanang wala bitaw tagimarsyalo. Sumuna ana ang pagtuo sa kamatuoran. Kung kita mutuo sa kamatuoran, nan mahimot ang pinili sa Dios. Mahimot ang pinili kung atong tuan. Pero kung dili ganita mutuo, mobalibad ganita, dili ta mahimong pinili. So asa man ta paingon?